Maayong buntag mga higala, ania kami sa gamay fish pond. Kay wala na misulaan. Manguha isda. Ayun kam, kabalo na nakam. Tumambak mo na dito sa nga. Ha, bibi. Ambi ng rapo. Kaya man tabi, ninay lang bi. Ha? Naituksaw na daan. Nya pili lang kung nakay mapil nga kuan. Wala naman. Pero otro yun, kana puti. Sige na. Uy, hindi naman. Mahulog ka no? Set kayo na. Mugawa, speakers. Uy. Sudlo na siya, madakpan. Nanay, bato dire. Hindi pa ning kamot mo, kay watay sudan. Ikaw, Jai. Nanto na, mabutong sako karon. Be, nakasulod ko dire, dali. Pero walay ko ha. Paano naman dahil ni kanang balas ba? Balas, wala. Di ba sila natamakan na yung mga gagmay dira yin? Di ba na sila mga ito kung sa likod, good. Nagibalay ni ate ko dito. Ano pang sarap? Gusto ko lang sa pizza. Gamay rin yan. Sana lagi. Nepyo ko diri nagbalas-balas. Ini na lang siguro among ipamahaw ron. Murag di naman ta makakuha anig pangkuan. Mga isda. Yung makakuha anig mga pangsugba. Kaya na nitong sugbahon mga pato. Kaning mga Bisaya nga manok. Mga Bisaya diri nga manok ko, mo na lang nitong isugba. Wa may masudan. Magkuan sa ta. Magkuha tag net kay di ta kasarap. Tapos gajud. Alright. Diba? Ay. Okay, matamakan to natin lansang. Alright, so let's go! Let's go! Let's go! Let's go! Ito ni. Alas 9 na. Sayang. Sayang na. Sayang talaga. Ako may tigano. Gana na to diri Kung bisay man tail diri ni. Bata na na. Nantod ka. Dili. Pag mo nag-swimming pool sunod yan. Ito o. Isa ka namin. Lubat. Gamay na Lang. battery. Sige. Nitaas kayang dirihan niya wala sulod. Lang pako. Ay, yun na. Pako. Dili na mamak. Wait lang, kakusang ikon ako. Okay. Yan na dyan sa pinakahilid dyan. Pako. Uy, atong kuan, diri asa. Ang dako lang. Uy, pag hinay na diri, yuta na ni diri, wala na ni kuan. Itong pating ba? Ni, balik ka, day ka. Alright, baby. Baby. Oh, nara. Uy, patay na. Hina. Ang tiil, manong gikuan. Isa lang. Dua ka buok. Ang tiil, may pigwit. Ang tiil, may gi. Baldi laki. Baldi. Magpisto ko yan, Pagdaga na galing ni ana dayon ni mo ang kuan. Saka na, nay, bato dia. Ay na sing balik ni. Ipa maniguro ta dito. Palayo oy nasikali basing makaon. Wait lang. Unsa man na oy bus na. Layo oy. Nara. Mo na dito. Bili ko kabalo mo kuan na ni. Kuha guniti ra dito di man mamak. Bantay lang sa tusok kay nam gano sila. Yen. Special. Dako man kana, atong dako jud kayo. Lodo. Nay nagamay yen. Kuan gamay bi. Oh, amba. Kasulod sa kuan kana dili Ang na duha ko kuan gamay. balik na. Ah may gamay. Ay Ano? Kuan itsa dito balik. Unsa ning isla? Kay gamay. Unsa man ang isla tilapia na? Kilo kuan na short steel man gagmay man. May dili ni balik. To man. Kaya pwede na. Lubog ka na eh. Na, si Kalib. Mapasagin. Lakaw nilang sila. Balik ta ta ba? Ano ta? Sa bato na.
Dili murag nakuanan ko sa tong isda. Na Ay, dito ta isda. magsugod. Dito ta magsugod kay para plain Ano? dali ba. Lisod man pagabot mo dire. Sige. Pwede. Maghinay ka tag adto dito. Ang pako basi na tamakan nimo ha. Wala eh. Hindi naman tamakan. Ay dili na lang ka. At manamo. Okay na. Kira? Okay, gamay rin po kayo ni. Takpan na na. Lusot na sila lang. Blocking mo ng landong. Mandira sa tunga yan nasa tunga. Sa tunga. Hindi mong lupad mong ginagin Oo, mambak. naluya, tito. Ano raw? Okay lang. Sina. Hinahinay ra. Sa pa ito. Ay, gabrihin, pinakalit yan. Mulupad na sila. Gina raw. Tara yun. Ay, naya lang ninyo kuan. Naya lang mo kuan. Tumambak mo na. Ay, Gwen. Sige. Hap na. Hala, wampat na Landong kayo makita ng isda. Woo! Hala na. Wala may dako kaayo. Ang pako gibi. Yung dako ah. Ang pako gid. Idara na siya. Napil gid ang pako. Napilang ka. Ay kato nang isda ka nang kuan. Monster fish kung na siya. Mudako mo duha ka roller. Oy, dire sa masugod. Ay mamaak na. Dili man. Monster man. Oh, kadi. Ah, manulod na sa kuan ni ana ni. Asa sa mabaw gapit pud. Mo pud. Oh, na isa. Asa lang ninyo na ikulong. Ang gamay. Tara dako. Oh, ana sa. Bili lang sa diya ana. Kuani. Ana lang diya lang mo. Ayun no. Kuatong baldi. Bandi. Dire doon sa kadiri ka na ko sila. Mari dire daw, sige. Ay, mag-ana ta paingon dito ba magsugod ta diri. Uy! Ano? Oh, tara sulod. Kiyaw mo na kopoy. Ano sila diri? Sige. Galit. Ah, wala na to. Wala na. Ay, Oh, kato. Na kadi. Oh, tara. Kana. gamay yung gap. Ay, lang. Okay na na bidaw. Kita na ko. Dako ni yun. Dako ni. Kat sa atong isa. Ay, pwede na na. Ay. Ano yung baldi lang? Pato lang baldi kay. Diri lang. Imugan na. Ayaw mambak na kay. Ah! Ayun na kita dito. Galit. Langoy ka. Doon na lang dadagko. Dagko na. Ay, wanding. Antay kay. Eh, Sayang dako. Ngay sabay mo saka. sige. Man. Dako ni. Oh, kana kay. Oh, dako ni. Isa na lang. Hoy. Dako na. Pamingwit ta sunod. Nabi. Nganak. Puro sig anak. Unang Asa man gagmay. Naro. Tilapia ni. Sa gamyan. Wag mayo naro. Ay, orange mo na. Ipunos lang kayo. Bahoan sa mga tiil siguro po. Bangon. Yuyam. Ay, dugula. Pareho ni ako yan eh. Oo, kan na di mo na makasin. Daw. Ayan nila. Ako na itong naong no? Dito din nagkuhan sa gabi. Ano? Dahan, daghan. Ah, sige. Kino ko lang. Last na ni, tara. Uy, ang palo. Uy. Diri na lang. Ito na lang baldi. Queen. Pinay slide ka. Wait lang. Uy, ang pako. Yan eh, nagay pako. Di mo Hindi na ko na tanawa bud sa pa. asa lang pako yan. Napil ang pako. Luoy sa pako. Luoy king pako. 5 seconds. Dira dito na. Ay lang ka. Isa ra. Abriya. Mura man pwede ako yin. Abi na. Yin, mura man pwede ako yin. Okay na ni, balik na siguro ni. Pa napisa na dako. Pila na dako. Kani aman kana. Last na. Mulugso ni ha. Unong. Isa ka dako, isa lang jud ang pinakadako. Wala na ko ang uban. Alright. Gutom na kayo, mamahaw na mi. Ha? Mamahaw na mi. Oh no, nya si ate mag luto. Tanawa oh. Tadan! Muna niya mo ang sudan karon sa among pamahaw. Thanks for watching. Don't forget to leave your like, comment, and share. Thank you!